Unang Tesalonica, Kapitulo 2. Kamu mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak niini. Dili sayop ang among giwali, dili usab daotan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo, aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios, kay sa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayo kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakikita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhi niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay. Unang Tesalonica, Kapitulo 2. Kamu mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak niini. Dili sayop ang among giwali, dili usab daotan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa.
Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo, aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios, kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayo kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhi niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay. Unang Tesalonica, Kapitulo 2. Kamu mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak nini. Dili sayop ang among giwali, dili usab dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo,
aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios, kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudeo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayo kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhi niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay. Unang Tesalonica, Kapitulo 2. Kamu mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak nini. Dili sayop ang among giwali, dili usab dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios, nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo, o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among autoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo, aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago.
Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe na mati kamo og gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudeo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayok kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhin niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay. Unang Tesalonica, Kapitulo 2. Kamu mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak nini. Dili sayop ang among giwali, dili usab dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo, aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay
sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios, kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab maoy naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayok kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhi niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay.